kakantahon ang Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang opening prayer o ang pagbukas sa pag-ampo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Labing masulupon nga Inahan Maria, ang imong kasing-kasing, gidughang sa espada sa kasubo, sa diyang gitagna ni Simeon, ang umaabot nga pag-antos sa imong anak. Ug unya pag-usab, santang nagbalog ka doon sa krus, giagwanta nimo ang labing hait nga kasakit sa kinabuhi, uban ang makanunayong kaiso. Tanawa uban ang pabor kanako, usa ka kabus nga makasasala, nagluhod o nagtindog sa imong atubangan, sa pagsalig o sanpatiya sa imong kasubo. Kuha alang kanako, pinaagil sa imong gamhanang pagpatiliwala, ang grasya nga makalahutay sa mga pag-antos nga gitugutan sa Diyos nga akong atubangon. Tabangi ako sa paglikay sa sala o sa paghiusa sa akong kagalingong kasing-kasing sa imong mga kasubo. Tuloy ako sa pagdawat sa akong krus nga maisugod, sama sa imong gibuhat, o sa kanunay, ibutang sa lahuna ang akong kamatayon, aron ako makinabuhi nga balaan. Nangamuyo kami kanimo, minahan nga Inahan, nga tabangan mo kami sa pagsunod sa mga tunog sa imong anak, o sa pagkinabuhi kanunay, sumala sa iyang labing balaan nga kabubuton. Amen. Karon atong hinumduman ang 7 ka mga kasubo sa Mahal Birheng Maria. Ang unang kasubo, ang tagna ni Simeon, sa dihang si Simeon, nagtagna nga si Jesus mahimong timaan sa panagsumpaki o nga ang usa ka espada mulagba sa kalag ni Maria. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karalong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karalong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karalong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, igampo mo kami mga makasasala, karalong sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan,
Bulaan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Anak sa Diyos, ikampo mo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasiluan kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, kuha ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na ito nagkinahanglan sa mga kaluoy panabang. Putli nga kasing-kasing ni Maria, Kabiga mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ikaduhang kasubo. Ikaduhang kasubo. Ang pagkalagiw ngadto sa Egipto. Si Maria ug si Elias ngadto sa Egipto uban sa batang Hesus aron makalingkawas sa mando ni Haring Herodes. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo sa batian mo sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan mo sa batian mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria. Himaya samahan. Himaya samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa makatuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa imperno, kuha ang tanang kalag sa purgatorio, padung nga sa langit. Labi na ito nagkinahanglan sa makaluig panabang. Putli kasi ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ikatulo. Ay katulong na kasubo, ang pagkawala ni Jesus sa templo, si Maria ug si Jose nangita kang Jesus, sulod sa tulok adlaw sa templo, sa Jerusalem. Human siyang nawala. Maghimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ginunaan ka nimo, balahan ikaw sa mga babae ang tananagan sa bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karunong sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ginunaan ka nimo,
Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan nagdano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginunaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan obrado sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginunaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan obrado sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginunaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan nagdano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginunaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan nagdano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginunaakan nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan nagdano sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya sa mahal sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo sa imperno, kuha ang kalagatanan sa purgatorio ngadto at sa ano sa langit. labi na ito na kinahanglan sa makanuod panabang. Putli na kasing-kasing ni Maria. Kabiga ng makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikaupat. Ikaupat nga kasubo. Pagsugat ni Jesus sa dalan sa Kalbaryo. Nahimamat ni Maria ang iyang anak, si Jesus, samtang nagpasan sa iyang krus, padulong sa iyang paglansang sa krus. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan mo sa pambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan mo sa mabungas nga tiyan sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Diyos sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, sayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayon sa emperno, kuha ang tanang kalag, padungat ko sa langit, labi na ito nagkinahanglan sa mga kaluwing panabang. Putli na kasing-kasing ni Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikalima. Ay kalima kasubo, ang paglansang sa cross ni Maria, paglansang sa cross. Si Maria mibarog sa tilan sa cross, samtang ang iyang anak na si Jesus namatay. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ginamaakan nimo, wala ikaw sa mga babae na tananagan sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginanaakan mo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginanaakan mo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, balahan ikaw sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, balahan ikaw sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Magimay ka Maria, na puno ka sa grasya, ang ginawa na kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, wala sa bambunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, sa makatuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa emperno, kuha ang tanan kalag sa pagkakuludan sa langit, labi na ito nagkinahanglan sa makaluwig panabang. Patliya, mati kasing-kasing ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ay, kauno. Ang ikaunom nga kasubo, si Jesus gikuha gikan sa cross. Si Maria nakadawat sa lawas ni Jesus sa dihang kini gikuha gikan sa cross. Human sa iyang kamatayon, maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos mana kanimo, bulahan ikaw sa babae nga tanan, o bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya.
ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa babae nga tanan, ug bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan manusab ang bunga sa Buwan tiyan mo. ikaw sa mga Bulahan babae nga ikaw sa tanan. bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo ang anak Ginoong ka. Diyos manaka nimo. Bulahan manusab ang Walahan ikaw sa mga babae nga tanan, walahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan. Maya samahan sa anak ko sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga tuigan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasan kami sa kalayo sa eperno, kuha ang tanan kalas, tuyo dadangat mo sa langit, labi na ito na kinahanglan sa mga kaluig panabang. Putli nga kasing-kasing ni Maria, kapiga ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ikapito nga kasubo. Ang paglubong ni Jesus, si Maria na nakasaksi sa paglubong sa iyang anak sa lubnganan. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan mo sa mabunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan man sa tiyan mo nga si Jesus. Wala ikaw sa mga babae nga tanan, wala sa bang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ka sa babae nga tanan, o bulahan mo sa mabunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, o bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, o bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manaka nimo. Bulahan mo sa mga babae nga tanan, o bulahan mo sa pagbunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala,
karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos manang kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulang mo sa ang bungas nga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa anak sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuligan na walay katapusan. Amen. O Jesus ko, pasiluha kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa emperno, kuha ang tanan kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na ito nagkinahanglan sa mga kaluoy panabang. Putli ang kasing-kasing ni Maria. Kabiga ang mga makasasala. Ave, Ave, Ave Maria, Ave, Ave, Ave Maria. Ang ikasyam nga adlaw nga nobina sa Our Lady of Sorrows o karon sa mao ang iyang kapistahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Kitang tanan. Minahal nga Ginoo, nagpasalamat kami kanimo Nagpasalamat kami sa paghatag kanamo nga birhen sa mga kasub-anan sa kasub-anan. aron mahimong among may gugmaong inahan. May gugmaong inahan. Gihangyo namo kanimo Yayo na mo kanimo. nga dunggon ang mga pangamuyo Madunggon ang mga pangamuyo. nga iyang gidala atubangan Ngayon nila ato ba? sa imong trono alang kanamo. Sa imong trono alang kanamo. Our Lady of Sorrows, Lady of Sorrows. giatiman nimo ang simbahan Tinani mo ang simbahan. sa imong anak, Sa imong anak. uban ang malumo, Uban ang malumo. ang inahanon nga gugma. Inahanon ng gugma. Gipasidunggan ka Ipasidunggan ka sa simbahan, sa simbahan. o ang imong pito ka kasubo, Pag imong pitok kasubo. sulod sa dughan, Sila sa duhan. sulod sa daghang mga siglo, Sila ang mga siklo. ang imong mga pag-ampo, makadala sa atong simbahan, Adala sa akong simbahan. ngadto sa mas dakong kalig-on Nato sa matakong kaliko. o kabalaan. O kabalaan. Kami naghangyo kanimo, Kami naghanyo kanimo. nga dadon ang tanan namong mga pag-ampo, Nadalon ang tanan mo nga pag-ampo. atubangan sa trono sa imong anak, Atubangan sa trono sa imong anak. ug kami, O kami. ilabihang naghangyo, Labi naman namin. karong adlawa, Karong adlaw. nga ikaw mag-ampo, Na ikaw mag-ampo. nga ang simbahan, Ang simbahan. mahimong lig-on o buhi. May maligon o buhi. Igampo mo kami, Igampo mo kami. nga kami kanunay matinguhaon, At kami kanunay nga tinguhao. sa pag-alagad sa imong anak, Sa pag-alaga sa imong anak. sa iyang simbahan, Sa iyang sa simbahan. bisan unsa nga paagi, Sa bisan unsa nga nga paagi. iyang itawag kanamo. Ngayon itawag ka na mo. Pag-ampo nga kita, Pag-ampo na kita. maningkamot gayon, Maningkamot nga gayon. mahimong mga santos matag adlaw, Santos matag-adlaw. o ilabi na, Ilabi na. nga among gipangayo, Among gipangayo. niining nobina, Niining nobena. among hisgutan karon Mama Mary ang among mga petisyon, o giapil kani Mama Mary sa trono sa imong anak para mahadangat dito sa Amahan. Una Amahan, daygon og himayaon ka sa kanunay, dalaygon ka Amahan. Ikaw ang nagahatag ka namo kusog o kalig-on ug nagatasi ka namo. Pasiluak ako sa ako mga sala nga nahimo o unta Amahan, ilikay mo ako sa ako mga sala nga makumit diha kanimo. Bisan pa sa mga sala nga ako nahimo, imo gihapong gihatag ug ibubo ang daghang grasya. Grasya sa pagkaon, sa tubig, sa hangin,
sa mga financial. Hindi lang ni anak Mary ang kabaskog sa panglawas, sa maayong pangunahuna, sa pagserbisyo sa komunidad. O inaot o salamat kaayo ni Amahan sa imong ihatag ng motivasyon dari kanako. Labi na ning devotion sa Our Lady of Sorrows o sa imong pagdasig kanunay nga kini isilibrar kayon sa iyang kapistahan. Akong pangayon kaning Amahan niining kapistahan sa Our Lady of Sorrows nga daghan gyud intawong mga masakiton karon na intawon naghangyo ug nangayupo kanimo Amahan nga unta maayo na sila sa ilang balatian. Labi na gyud ang balatian sa tagsa-tagsa namong ipanghambin karon sa panglawas. Labi na gyud ang balatian ni Ramil nga ana kanunay sa adlaw-adlaw nga pagdialysis. Ikaw gid ang mo-restore ni Amahan. Usab ang balatian ni Sister Porfiria sa iyang gibati nga sakit. Kining kapistahan sa Our Lady of Sorrows, dili kani sumusumagma nga aniya siya karon sa imong kapistahan kung gini grasya nga imo siya gipatampo para mga muyo kanimo Our Lady of Sorrows sa kaayuhan sa iyang gibati sa kalawasan. Uban ni ining pesta sa Our Lady of Sorrows, ako nagahangyo kanimo inahan sa Our Lady of Sorrows sa Kasubo. Iapil sa paghatod sa trono sa anak marakaabot sa Amahan ang paghangyo nga unta ang mga kalag sa purgatorio nga naapa sa purgatorio nga dugay na itawan kaayo niining kapistahan karong taknaa makasulod na unta sila sa imong gingharian. Labi na gyud ang kalag ni Armando nga nahimong founding sa kining Our Lady of Sorrows nga kami ginadasig usab sa pagsunod niini para pasidunggan ang Mahal Birhing Maria. Uban sa mga kalag ni Juliet, ni Alfredo, Prima, Expedita, Fidelito, Salome, Felix, Rene, ug uban pa nga kalag nga dili na ako ma-mention, mga kalag nga sa kahigalaan nga mga kaila nga din ako ma-mention, iapil sila Amahan na pinatungula na ito'y nag-ampo. O labaw sa tanan Mama Mary, tagaig tabang o conversion ang mga tao na hangtod karon nagabugal-bugal gyapon kanimo, dili mo tahod nga ikaw ang inahan sa Dios. Taga-islag conversion Mama Mary, pasayloa sila o kinaot pa Amahan nga dunggod ang madunggod unta sa Amahan ang akong mga petitions karon nga gihangyo kanimo. Ug uban pa mga finances, mga financial, mga kapiskay sa panglawas nga gipangayo, mga grasya, dili disgrasya unta naa kanunay kanamo sa among pamilya, imong gugma o kalinaw mag-uban kanamo. Kay tanan ako gipangayo kanimo Amahan sa ngalan ni Jesus uban sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit daw ang mahal. Oras ka na. Nagpasalamat kami kanimo sa mga grasya nga mo nadawat sa matag adlaw. Salamat sa kaiwan sa panglawas o sa kanunay ng panalangin ka na mo paglikay sa mga kadautan ng mga katalagman o ilikay kami sa mga disgrasya sa mga paglakaw-lakaw. Ang Panginoon kanimo may panalangin na ang mga anak sa ilang pagpanalbaho, kinimang nalang puso na palayo sila sa kadaot. Panalangin nga ang mga gimbuhatod, ang mga kakuhan nga kami makatumad o maghatag kaayuhan sa tanan. Natunta sa kalay mo pamindiyahan nga makabuhat kami, mga desisyon,
mga maayong nga alang sa kayuhan sa tibok katiligban. Palalini at kasutag sa namo kapamilya, pare kanunay, ang panaghiusa kalinaw o sa mga grasyang maginanglan sa usa. Among mahal nga inahan, iyan po kami kanunay, alang sa kalampusan, sa tanan namong mga timuha. Kining tanan ang ipangayo o ipasalamatan, ilagi sa imong bugtong anak ka sa Jesucristo. Amen. Amen. Heavenly Father, Mama Mary, thank you for everything that you give me a blessing in my family. Thank you for healing and guide me well. Thank you, Mama Mary, for giving me in good health with my sister wife. Lord, Mama Mary, daghang salamat sa pagdungog sa ako mga pag-ampo na nakagraduate ako anak na si Lourdes Jean. Kung karon mangayo yapon ko kanimo pagkapasar sa iyang board exam. Lord, Mama Mary, help my brother Ramel Renoblas sa iyang gibati karon. Mama Mary, ubani kami karon sa ulog sa kapistahan sa Our Lady of Sorrows. Na successful o hapsay sa kapistahan sa balay ni Rinaldo Oglin. Matag tuig, uban mo kami kanunay sa among tagnatagsa kapamilya. Mama Mary, happy pista mga mahal. Ang ganit mo ng mga mahal, para sa tanan, salamat kami kanimo sa mga grasya na kami nadawat. Tapos sa tanan sa grasya sa kinabuhi. Ngayon man sa panahon, Mama Mary, nga ino kami ayong panahon, bisan pa man na bulan, pero hindi kami bubag na maghimo kami, nakatampo kami karoon ng tagaw. Akong Panginoon, ya kami mo nagpamahan. Unas tanan, ang salamat. Mama Mary, sa laing katuigan na imong gihatag ka namo duha sa akong inahan o sa mga grasya nga among nadawat kabi na sa grasya sa kinabuhi among matigamtaman kanang orasa o sa mabot pang mga katuigan. Inahan among maluluyon, wala ako'y laing pangayoon diha kanimo. Kung maayong panglawas labi na sa akong pamilya o sa akong anak, may layo sila sa kadautan kung ilikay mo sila sa mga kasakit. Kung lubaw sa tanan, Mama Mary, akong pangayoon diha kanimo. Ang kayuhan sa akong inahan na si Mama Porperia na imo siyang upayon ang iyang gibati karon. Langit na mong inahan at kung isalib niya kanimo ang tanan. Kining tanan among pangayo ipasalamatan kinabi ni Kristo among Ginoo. Amen. Una sa tanan, Mama Mary, daghang salamat sa mga grasya nga nadawat sa mga adlaw. Kabila sa akong Mama Mary na akong pangayoon nimo nga sa kaayon sa akong sakit, manuoy ka man nga Mama Mary. Daghang salamat, Mama Mary.
kapistahan. Suros, salamat Ginoo. Dagan mo kami maing lawas, ulang salamat ni imong paundang sa pagkakuan Lord, aron makapadayon kami sa among pagposisyon karon Ginoo. Ginagaingon ang ikaw Lord. Na dayon ka sa kanunay, salamat sa tanan ni Lord at paayong panglawas kadasig ingon man sa lang espiritu. Sa kanunay maglandang sa kadalan ang subayon dalan sa kaluwasan at pangaturan. Kanunay magpahinunggo ang lang Isus. So mag-ilaat at sana magpasingkasi ang hukmas na kanong Ginoo. Kunwa ka Lord, wadid kami mahimo isa kung saan ang pagkakamot. Daghang salamat sa kasakiwa, daghang salamat sa inaglang mong pangalan, salamat sa trabaho sa mga anak, labi na sa nagla pagkatunan sa lahuan, ikaw makapantong sa iyong pagkurogan, nalikay sila sa kanang kadaot sa ilang pagbiyahe na Lord Jesus. Mga-chat ako sa iyang patanan ko mga apo, mga tubuutan, matinawad sa iyong kinikanan, na mga sabro na matuon. Walang magbiyakan mo, Ginoo, kaya kalampusan na anong kanimo Ginoo, ang konserap. Mahing trabaho, panali, isang si LG. Lord Jesus, nga nag-isara ito sa dito sa Sipo, sa iyong magkanikanan, Lord, para sa kumana, ang asya sa iyong pag-review, ilang na sa iyong board exam, ikaw magpanangin mo sa mga pasar sa board exam, tagaan mo sa siya may trabaho, arong katarong siya mga ito, Nandan sa iyo sa mga supporter. Kintanan Ginoo ang ihala ila kanimo ko ikaw manang Dios kabalaan. Dios sa langit ug sa yuta nga labing magpatulaho. Pasalamatan kini Kristo amuri ug bali ako sa pagtulan. Amen. Ama na mo langit. Salamat Amahan. Ani kami karon pagkatapos sa kapistahan ng mga Mary. Daghan kayo salamat. Hindi mo pa kami nagtagaan silang ulit na rumasa. Salamat Ginoo sa imong kaayo ka namo. Ngayon pa kami gihatagan ng dugang puso. Talig-on sa among pagsakag sa kakulang mo. Upa kami pasakit. Sa kanunay, ikaw ay yun maghahatag ka namo. O kadasig sa among tagsatagsa. O tiguna kami kanunay, tukang pa nakanin. O salamat, labi na sa daghang mga panalangin, rasya nga mong imong gibuko sa mga tagsatagsa kapatid. Salamat Amahan, sa kanunay na ikaw nagatubag sa among pagkinahanglan na pinagrawad daw na mo ipang kinahanglan sa among sa kanap. O sa kanunay, dasiga kami kanunay at kami po. Ngayon man ang mga anak na ito ang nanabaho sa laso. Ito ang sabi ikaw, magawan kanila sa kanunay. Imo silang panalig sa iyo sa tayo tumataas lang sila pagkanabaho. O kami tanan dinigin mo sa kanunay hatagi kami kubang kusog kalingkod. Sa kanunay, imo kami ubanan sa Ginoo sa kanunay kung ikaw na'y bahala ka na mo. Mahal ka rin Maria, tabangan kami sa aming pambati sa pagkakasan. Sayot na Ginoo sa aming pambati sa pagkakasan. Tanan ikaw may bahala dito ako pinihala ng saling na kanil aywa man sa akin kini ang ibangayon sa pasalamatan sa kanimo kang sa malamo sa mahal na Maria ilaagi sa imong anak ko kung masisipis ko ang Ginoo. Amen. Amen.
Amahan, mao to among mga pag-ampo, mga petition, mga intention, halad di kanimo nangamuyo, ipangamuyo di kanimo amahan, hinaut po unta kaluyan mo ang among mga ipanghangyo kanimo amahan. Mama Mary, ingon, ikaw man ang nag-ingon nga ang tanan nga modangop kanimo dili gyud mo kini kawangan, imo gid kining tabangan. Misali o midangop diya kanimo, kami kanimo diya Mama Mary, na unta ang among mga pag-ampo nga among gipangdangat sa among mga baba o katong mga pag-ampo nga wala na mo i-mention, katong mga kauban na mo dari karon nga naapod sila yung mga pag-ampo pero wala nila nabungat, o mga pag-ampo sa mga devotees sa Our Lady of Sorrows, o pag-ampo sa tanan nga nakakita ni ini karon nga sa live, o usab sa mga pag-ampo nga gihalad sa tibuok Katolikong simbahan karong adlaw, unta kaluyan mo amahan. Anghel nga among anghel nga magbalantay, San Miguel Arcangel, panalipdi kami o tabang kami sa kanunay. Mga anghel o mga santos sa langit, igampo kami kanunay. Our Lady of Sorrows, Mater Dolorosa, igampo mo kami. Karon ato pangagyon ang usa ka ama namo, usa ka magimay ka Maria ug himaya samahan. Kini ihalad nato para sa intention sa atong Santo Papa, sa tanang mga cardinals, mga religious groups, mga kaparian, tanan nga mga nag-ampo para sa katawhan, labi na yun para sa atong mga gipag-ampo karon. Ang tanan, Ama namo naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang iyong pagbuot, dinhi sa yuta mayingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw. Pasayloan kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala ka namo, ug dili mo kami litugyan sa panulay, hinunuan lawas sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami makasasala, karurog sa oras sa among kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Diyos Espiritu Santo. Amen.